Sayo nga pinaskuhan ang nabati sa pipila ka mga residente lakip senior citizen sa usa ka barangay sa General Santos City human nakabenepisyo sa libreng serbisyo medikal nga gitanyag sa usa ka kooperatiba. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gipahimuslan na ni Entisar Di Patuan kinsa magpito ka tuig na nga barangay health worker sa Barangay Dadyanga South, General Santos City ang libreng medical eye check-up nga gitanyag sa usa ka multipurpose cooperative nga gipaygayon sa maong barangay adlawng Miyerkules. Doon na siya problema sa pananaw niya tung bata pa siya. Naulian na daw kini kaniadto apan mibalik human madisgrasya na siya sa motor. Diyang nagpatambal, girekomenda nga kanunayon na niini ang magsuot og antipara. Busa dakong tabang kaniya ang maong libreng serbisyo kay makabato na siya og bag-ong antipara. Dugay na kayo ni di kay ko kasulat usahay kay naman ko sa trial. Ako man tig-fill up sa mga client. Kay na ko makita usahay mangutan ako sa inyong apelyido. Kay sa ID nila usahay din ako mabasa. Gawas niini, nalakip sab sa libreng serbisyo ang free medical check-up ilabi na sa nutrisyon sa mga bata. Doon na sa libreng legal advice. Lakip na ang libreng hair and massage. Matod sa maong kooperatiba, pahalipay daw nila kini sa katawhan, ilabi na sa mga nagkinahanglan, ilabi na karong kapaskuhan. Paagi na sad nila kini nga mohatag sa uban, gumikan sab sa suporta sa katawhan sa ilang kooperatiba. Kay since cooperative man mi ang amuag yung mission ng vision nga pagkakaisa og pagtutulungan sa bawat isa. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.